Maayong adlaw kaninyo mga bata. Karong adlaw atong pagatunan ang araling panlipunan. Nanata sa ikaduhang quarter ug magsugod kita sa module 1. Mahitungod gyapon kini sa gilangkuban sa lalawigan sa Davao Region. So nasayod kita nga sa unang quarter atong gitunan pag-ayo ang mga lugar sa Davao Region. Karon ato pang palalumon pagsamot ang atong kahibalo kabahin sa atong rehiyon. Aron masayra nato kung giun sa pagsugod ang matag probinsya o lalawigan sa Davao Region, atong sayran ang kasaysayan. So ang atong tinguha sa maong pagtulunan karon mao ang mosunod. Unang-una, atong matino ang kasaysayan sa gikalangkubang rehiyon. Ikaduha, maila ang kasaysayan sa pagtukod sa kaugalingong lalawigan sumala sa balaod. So mao gini ang gigikanan sa lalawigan sa gilangkubang rehiyon. Ang matag lalawigan adunay kaugalingong kasaysayan. Ug kung giun sa pagtukod ang usa ka lalawigan pinaagi sa bisa sa balaod. Ngano nga kinahanglan nimo mahibaluan ang kasaysayan sa imong rehiyon? Ug unsa ang mga balaod nga naglangkob niini? Mainungdanon ba kini kanimo? Atong hibaluan. Suriin. Davao. Si Gobernador Ricardo Miranda misulti sa sulod sa taas nga panahon natulog ang Davao, nabiyaan na ang lalawigan. Nausib kini nga sitwasyon tungod sa giyera, labi na sa aspeto nga politikal, sosyal o ekonomikanhong paglambo. Duaw. Sa wala pa miabot ang mga Kastila dinhi gihinganlan na kini sa mga lumad nga duaw nga buot pasabot kolor kape. Kini usara ka gamay nga komunidad nga duol sa baybayon sa Suba. Diin daghan mga langyaw nga mga Indones ang gusto mo sakop sa lalawigan sa Davao. Roy Lopez de Villalobos. Kaniadtong February 2, 1843, naglayag si Villalobos gikan sa Espanya ug gisuhid ang amihanang bahin sa lalawigan. Sa paglabay sa panahon, nahimo kini nga Karaga. Gikan sa ngalan sa klase sa alimango nga makita sa lugar, ang kagang. Kaniadtong 1913, gitukod sa mga Amerikano ang Moro Province sa Mindanao. Gihimong distrito ang Davao pag-abot sa Hulyo 23, 1914. Gikuha ang Moro Province o gipulihan sa Department of Mindanao and Sulu. Nga nahimong unang lalawigan ang Davao. Kabalo ka ba sa mga balaod nga maghatag og gahom sa pagtukod og bagong lalawigan o mga lalawigan? Mao kini ang Local Government Code of 1991. Lalawigan sa Davao del Norte. Republic Act 4687, May 8, 1967. Nahimong opisyal nga lalawigan ang Davao del Norte nga gipirmahan ni Presidente Ferdinand E. Marcos Sr. Adunay napulo og 3 ka munisipyo: Asuncion, Babac, Compostela, Kapalong, Mabini, Mawab, Mungkayo, Nabunturan, Panabo, Pantukan, Samal, Santo Tomas ug Tagum.
So sakop kini sa lalawigan sa Davao del Norte niadto pang mga 1967. Pag-abot sa Mayo 6, 1970 nadungagan og 6 ka munisipyo ang lalawigan sa Davao del Norte. Mao kini ang Carmen, Kaputian, Maco, Montevista, New Bataan ug New Correglia. Sa inyong kasayuran, ang Samal Island sakop kana sa Davao del Norte tungod ining balaoda sa Republic Act 4867. So sakop pa ng Samal tunguna sa Davao del Norte. Niabot ang June 17, 1972, gipasar na usab ang Republic Act 6430. Gisugyot sa pag-usab sa ngalan sa Davao del Norte sa lalawigan sa Davao or Davao Province. So gikan sa Davao del Norte, gitawag kinig Davao Province. Pag-abot na pod sa 1998 sa January 31, sa panahon ni Presidente Fidel V. Ramos, gihimo ang balaod nun nga Republic Act 8470 nga nagmugna og duha ka syudad, Samal Island ug Tagum, og isa ka munisipyo ang Duhali. Pinasikad sa bisa sa mosunod nga balaod. Republic Act 8471, January 13, 1996 nahimong syudad ang Island Garden City of Samal. Republic Act 8472 niadtong January 13, 1996 nahimong syudad ang Tagum. Republic Act 8473 namugna ang munisipyo sa Braulio E. Duhali. Kini tanan nahitabo sa panahon ni Fidel V. Ramos nga presidente. Niadtong March 31, 2001, nahimong syudad ang Panabo pinaagi sa Republic Act 9015 nga gipirmahan usab ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Niadtong 2004 gipasar usab ang Republic Act 9265 diin nahimong munisipyo ang San Isidro. Sa pagkakaron, ang Davao del Norte naglangkob sa 8 ka munisipyo. Mao kini ang mosunod: Asuncion, Braulio Duhali, Carmen, Kapalong, New Correglia, Santo Tomas, Talaingod ug San Isidro. Adto ta sa lalawigan sa Davao del Sur. Ang Davao del Sur mao ang orihinal nga nahisakop sa lalawigan sa Davao. Republic Act 4867 balaod nga gibahin ang lalawigan sa tulo ka lalawigan. Usa sa tulo niini mao ang lalawigan sa Davao del Sur. Ang kapitulyo niini mao ang Digos. Republic Act 8798 niadtong July 14, 2000 nga giratipika pinagi sa House Bill number 5672 nga nahimong syudad September 8, 2000. Sa pagkakaron adunay 9 na lang nga mga munisipyo ang hilakip niini. Bansalan, Hagonoy, Giblawan, Magsaysay, Malalag, Matanaw, Padada, Santa Cruz ug Sulop. Adto kita sa lalawigan sa Davao Oriental. Republic Act 4867 gihapon nahimong usa ka hingpit nga lalawigan ang Davao Oriental nga gipirmahan sa kaning presidente Ferdinand E. Marcos Sr. Gilangkuban ang Davao Oriental ug mga munisipyo sa Baganga, Banay-Banay, Boston, Lupon, Manay, Macaraga, Baganga, Katiil, Gobernador Generoso, San Isidro ug Tarragona. Republic Act 9408 sa Marso 24, 2007 giratipika niadtong June 18, 2007
nga ang mati ang mahimong kapitulyo niini. Adto kita sa lalawigan sa Davao de Oro. Pinaagi sa usa ka plebisito nga giratipika sa Republic Act 8470 nga gipirmahan ni President Fidel V. Ramos kaniadtong January 30, 1998. Hingpit nga nahimong lalawigan ang Davao de Oro gikan sa Davao del Norte kaniadtong March 7, 1998. Ang katuyuan sa pagbahin-bahin sa mga lalawigan aron matagan og igong serbisyo ang mga tawo nga nahisakop sa Davao. Republic Act 11297 niadtong April 17, 2019. Nahimong Davao de Oro ang opisyal nga ngalan sa lalawigan nga unang gihinganlan og Compostela Valley. Pinaagi sa usa ka plebisito. Unsa ning plebisito? Ang plebisito murag nagboto ang mga tawo kung unsa ang ingalan sa ilang lugar. Murag eleksyon ba? So mo na nga iagig plebisito ang mga tawo moboto. So December 7 hitabo kini sa 2019. Nga gipirmahan sa presidente nga si Rodrigo Duterte. Adunay napulog usa ka munisipyo. Compostela Valley, Laak, Mabini, Mako, Maragusan, Mawab, Moncayo, Montevista, New Bataan, Pantukan ug Nabunturan ang kapitulyo niini. Adto kita sa lalawigan sa Davao Occidental. Ang Davao Occidental mao ang orihinal na sakop sa ikaduhang distrito sa Davao del Sur. Niadtong October 28, 2013 nahimong hingpit nga lalawigan ang Davao Occidental. Pagkahuman nga giratipika pinaagi sa Republic Act 10360 nga gipirmahan sa kaning presidente sa Pilipinas na si Benigno C. Aquino III niadtong January 14, 2013. Sa pagkakaron adunay 5 ka munisipyo mao kini ang mga mosunod: Santa Maria, Malita, Don Marcelino, Jose Abad Santos ug Sarangani. So mao kadto ang gilangkuban sa 5 ka rehiyon pinasikad sa mga balaodnon aron mahimong hingpit ang ngalan sa mga syudad ug munisipyo ug lalawigan. Pinaagi sa kasaysayan atong nasayran nga ang matag probinsya, munisipyo ug syudad dunay gyoy katikaran ang balaodnon aron mahingpit kini nga usa ka lugar. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug hinaut daghang kitag nakutloan karong adlaw. Sa susunod na naman. Kini ang inyong teacher, si Richard. Okay, salamat. See you.